back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Gwapo ka lang gihapon. If you'll excuse us. Oh, sige. Happy to see you, daw. Now is the time. Magsakay di ay taron. Ada, giubo na gyud ka. Anya da, relax. Ayaw ka balaka kay may utok sa antang iya na ining balaya. Lantawa dia sa kilid, Dadi tungod di anang punuan sa biyabas. Nakaila ka ni anang maong tanong nga nagtapan. Ay, kaayo, oy. Maunay daling itambal sa akong papa kung ubuhon na mi si kuya. Unya, wa man si mama kay busy sa paglaag-laag sa una. Kalabo na og gabon, di ba? Correct ka dyan. Kalabo o gabon. Mao ka na makatabang ni anang kondisyon ron ni Ada. Maumbiyaan taon na ka kay manguha na kong dahon sa kalabo ha o gabon kay akong andamon para magamit na yun. Salamat ya. Ada, tabang yung imong kaugalingon ha. Magsugod na pa ang klase. Oh, Aliyah. Labaw ba dahil tagap siya, tani? Ha? Nahimot ko sa kaning dagway ni Pauline nga. Nagkabuang yun paglingi kay nahibaw ko nga nangita ito na to. Kalagot kina ko ganiha nga triumphant kayo ba? Kanang triumphant kayong kanahan. Gami katawa. Ha? Ang bugira niyo kayong dako. Paminaw na siyang kugalingon tingali. Wa na siya kamatayon. Kamatay ka na? Kamatay ka? Kamatay ko. Oo. Yun nga, pagyud. Kining, nga, kanabang murag sa iyang paminaw ba nga, iya ang kalibutan. Unya, nga, kanabang, iya ang kalibutan nga iyang gipuyaan. Kamantay ka? Mansano? Kamantay no? Kanus apa ba in town siya si Lutis Ginoo? Tabaga ko na ko. Kanus am ka? Masabang damo kasi eh. Oo, bitaw. Masabang damo. Kaya matagal mamatay. Matagal mamatay. Ay. Kay hatagan pa matigali na siya gigayon sa Ginoo nga makapanghinulsol sa iya mga sagaw. Kabantay ko na magamor kag Fernando po pinaana-ana din ka. Kay ana-ana ba? Okay. Gitanaw man tigag maayo. Oo. Pero gaw, kadtong naw nga. Kabaong maghinulsol. Ha! BSI! Si Bisay. Bangag sa ilong. Baw lamang. Mamatay itong magsiga ang iyang mga mata. Pero unsa gyud kay buot ipasabot, ha? Unsa buot ipasabot ni Gawsa? Sige tayo naglikay ni Pauline. Pero ngano mang gyud? Nga magkatagbo mang gyud pirmi ang atong mga dalan. Ato na may bawaan. Murag ka nang pinagtagpo pero hindi itinadhana. Kabantay ka na, Gaw? Ganang, Gaw. Hain kang iyang laki nga. Bantay ko, naginisara naman siya. Ano man? Mo-apply ka kung bakante? Bangag sa ilong nga. Buyag. Musaw, yung ko salin. Ihikog ko na lang. Panuway. Murag mga ista ang mga buang nga nabitik na spasol na kabuhi pagyud. Shit, kalitit ka ayod ha. Nalipat lang kog kadiyot na wagtag naman dayon sa kumpanan. Aw, lupik pa'y dunay mutyas tagulilong tong mga kanahanda. Gihagit ko ninyo ha. Inyo kong giduwaan og lipat-lipat ha. Bantay mo sa sunod natong panagkita. Dili na gyud ko musugot nga inyo pa kong sibatan. Wow, ma! Look at your angels! Wow! Ka-pretty ba? Ka-mga pretty! Good morning, Mami. Oy, good morning, girls! Nakakaon na ba mo? Yes, ma. Nagdungan mi. Gusto pa unta sila makigsaw ni mo, pero wa na lang ka na mo pukawa kay naibaw ko. Nagkinahanglan kag taas nga pahuway kay dugay kag naulit gabi eh.
Yes, yes. Mao nga pasensyahiuna ninyo si Mami ha, Alea. Ada. Ay nabisi ang inyong inahan sa giatiman nga negosyo. Para ni sa inyong ugma. So, amping mo dito sa eskwelahan ha? Yes, Mami. Ako silang ihatod og kuhaon, ma. Oh, very good. Thank you, anak. Akong isalig nimo ang imong mga manghod ha. Yes, ma. Promise. Ako silang ampingan para dili ka masugamak ni kuya. Ihatod na mo sa inyong mga classrooms. Pero, karon ra ni ha. Ugma, og sa sunod pa mga adlaw, kinahanglan nga mag-anad mo nga kamo na lang. Oh, ate. Oh, ate Shi. Okay, let's go. Uy! Ikaw gini? Hey! Steady ka lang diya. Di mo ko mangunsa ba? Ano mahadlok ka na ako? Ako man gani unta angay mahadlok di mo kay di ka tao. Unsa? Unsay dili tao? Hika pa lang dili ba? Sure ka? O gilamot lang ko nimo. Unsay gilamat? Gilamot kini ka pares na mo. Uy, naunsa ka uy. Wag ko kasabot ana imong gisulti. Mm. Agay, uy. Ano mangusi man ka? Tao ka? Tao juga? So di ka engkanto? Di tagod di ba dito ka sa bukid sa Davao? Kung labot ka ni Cebu. Kaya may power ka pagbalin-balin sa asa. Di ba? Gilantan ka? So! Mura lagi kag nagdeliryo. Pataka lang kag sulti. Uy, di ba ito mo sayop ka? Ikaw itong kauban ito ko sa kababae nga parehas tingnan ito mag-edad. Magwang ko niya. Ako intereso na akong maguwang ba na ni mong edad? Unsa na diya? Akong concern doon, kaya dito lang taga sa bukid, sa lasang. Yan ang naabot ka sa Cebu. Kaya kanto ka, may power ka para magkaabot ka sa asa, di ba? Naglabad na hapit akong oo. Nagisulti ni mo, uy. Diha na ka, uy. Ay, sa dito. Ngano ba? Sa? Anong naabot ka din, he? Kay mo eskwela. Sa? Kinahanglan jud ka makugang kay may eskwela ko. Unsa day problema? Hala, no? Magsyoroy! Tukas tinaod. Tawag yun ka! Wa man tingal kas imong hunahuna, uy. Diha na ka, uy. Ikaw? Kaila pa ka na ako? Wag ko makailas imong pangan, pero nainumdum pa ko atong... Uyo ikaw ko ni to- Harvey. Katugi kasulti ni Budi palang dugay ba? Ano dali-dali ko kay niya? Kuan, kinahadlo ko. Mura man siya guwas siyang una-una. Wag ko makasabot kung anong sige ko niyang giingnan nga kanang dili ko nung kutaw. Yapag yun. Anak ng mga tao desperado ba? Payabag. Hasta gani ako gi-appreciate sa payabag. Ha? Gusto day. Ako day cha-cha. Ug ikaw si Alia, dili ba? Di kini tabong malibot ka sa mungan. Ikaw si Alia. Ug katuy mo kauban sa pagtinda og saging si Ada to. Sayo ko. Oo, so ka. Siya si Ada. Unsa imong buhat ini? Dito na sa Davao. Dito ka na bukit ini Harvey. Yang ano niya ka sa Cebu. Dindi pa ka sa eskwelahan. Ay kung ingnan niya ka din ng eskwela. Oh, Really? Sa gaduha? first year high school. Ako sa Madi. Small world. Wala ko magdakang kita itong usap na. Ang nadindi pa yun. Welcome to Cebu ha. Can we be friends? Simple English week sabot nga rin ka na. Alia! Ada! Hi Ada! Oh. Ha? Hala? Remember me? Ikaw man tong kauban ni Gwapo, di ba? Yan. Cha is my name. Alam no, gusto mo lagi kagagwapa. Hindi ano mo Cebu. Ano naman mo din eh? Ay! Shit. Ako na kasi na. See you girls. Pagkitaon to mo ha. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!